Actually guys, among i-surprise ang mama. Nagpalamula mo lang ko ganina nga promotion celebration sa akong manghod. What's up mga kapamilya? What's up mga kapamilya? Welcome sa akong YouTube channel. We're here sa Bruniola car na atong Lola car, Lola Elma, tapos si Rodson nga liwat daw sa ako ingon si Tita Elma, tapos si Roson, and of course ang atong celebrant nga mag-celebrate sa iyang promotion Thanksgiving. RK Tattoo YouTube channel, and of course iyang favorite wife. Napay dili may napay lahi di ay. Ana na padilain. Iyang favorite wife nga si Bunny Faith. I am Bunny Faith. Actually mo adto mi karon sa kwan. It's a Sunday morning and kailangan na to mag-unwind. Hindingan dapit mag-unwind tam. And salamat sa akong mahod kay iya tanan ng gasto. Siyempre siya biya ikon na promote. Next time di na ako magsabangan na promote ko kay para di ko magasto. Andam na og goggles ang mga twins. Unsa pa inyong ganda? Ay kana. Unsa inyong gi-expect dito? Nakapto na mo? Excited mo dito? Ha? Nga naman. Asa? Maligo. Diba kay kuan man ako nakoy goggles? Yeah. Rasan tarungan na inyong vlog diha. Ayo pag vlog ba kanang convincing food ba na sa ay. Magpaano mag-vlogger man ka mo? Vlogger ko! Lagay mag-vlogger ka? Ay, pumakporta! Portahan lagar ng vlogger. Ngayon sila kamas dato na daw mga vlogger kaysa sa mga nag-graduate. Mo ba? Mas dato ba sa architect? Oo, mga PhD, doctorate. Dili ay lahi ragid gyapon tong na doctorate pero ang vlogger lang abi lang nila hayahay. Abi lang nila kay mo sila ka-edit. Mag-edit na sila. Mag-edit pa din na. Mag-edit kayo. Hinahinay lang sila magtuon nag-edit, di ba? I-recommend ba nimo kang Rodson nga mag-vlogger siya? I-recommend gina para magkabago. Oo, gyapon. Ako na lang mag-graduate siya dapat pero na siya sideline nga vlogger lang, sideline lang na. Man lang na ang main jud nga makahuman jud. Ana, mo bitaw na human jud ko ugmas ko bisag bikoy pa human ni mama. Dito, portahan na gyapon ko ni mama kay nagbulakbol man lagi ana kay. Sinanglan na ang Roson, dili ka mag-vlogger? us kay mo gani. Nga naman. Basta init. Nagpalit lang mi din sa Champs ka jud. Magpalit ta og wine. Tapos dito na to laklakon sa Starbucks. Nana to mga kauban diha pre, uban. Sa kanang nagta mga bird Lo. magsamit tag Amo bird pa? certificate. Sige pre, sige pre. Nabibo day mo din sa kotse kay nagstorya mi sa hapit na ang anniversary sa COVID lockdown March ba ito nga mga panahon 16? 2020. Nga na. So mag-anniversary na dahil ang atong pag-angko sa mga God, kung imo mo guna i-look back ma-feel blessed ka na despite everything na nahugno ta kamay nahimo man tang stronger as family, nahimo tang stronger as kanang health nato. Ang health nato medyo nagkuan pa kita kana murag nag-immunize kato mga nawada nagtrabaho or kuan naging stronger pagyapon sila ang pagkuan makasurvive pa day gyapon na pa day skills na pa day other skills ba pini mo DJ lang ka so na pa man day kailangan na skills nga pwede pa day ka may macho dancer.
Macho dancer day ko guys kay online lang ginoon guys, live stream ng Macho dancer. Congratulations gyapon sa uban nga bisan og kaning pandemic nilambo ilang mga negosyo, ilang mga mas nilambo ang ilang trabaho, ana nagyapoy nga nga mga stories, no? It gives us hope. Dili gyapon ta pabayaan ni Lord. Nanata, dolota, here we go. Guys, ano niyang Star Mac Hotel and Resort. Sumusulod ako. Dali na lang ka ni mama. Actually guys, among i-surprise ang mama. Nagpalamula mo lang ko ganina nga promotion celebration sa akong manghod. Belated din nga birthday celebration. Sa kabalo guys. Patay mali lang ta, patay mali. Nandito sa sulod ang akong mga igsoon uban o kuan igagaw. Dere may ulat. Star Mac SM. Ano dili man mo ni si kuan asa din si Lolo George. Nah, sige paabot dito nga bisita. Tapos kamo nganong niuban man mo nga kuan man ni sa trabaho man ni. Oh, ano pong para makauyab ko diri? O tao taga sa ako ha. Ano gaw ka? Parang ka artista. Okay. Pila ka book goggles inyo gidala? Dua. Dua? Ako. Wala. Oh my god, you don't care for me? Because I didn't know. What? Why don't you know that I need goggles also? I didn't know you have no goggles. You have to tell me that you didn't bring the goggles. Because I will buy the goggles if you don't bring it. What the matter? Why do you need to wear the same clothes? What do you need to wear that? Ikaw suot yung salya. That is English. You know, I am from India and I have my family also here in the Philippines. Vlog pud lugar siya. Ha? Aman mi ma'am, diretso na mi. Tara, let's go. Hotel lang lobby. Ano? Lobby. Forward. Surprise tayo! Kinsa man na mo, kinsa na tanaw sa klaro sa imong mga bisita. Ay, ay, babaw siya. Ay, Kayo para na ko ni. Apil ko sa. Ilang pa ni. Masulta na yung Kasi masulta. Nagurat ko. Pagkulong nga ako sa paninigay. Ha? Wayan ka. Wayan ha. Thank you. Sa tanan na. Ay, ilang pa kayo. Ilang pa kayo. Ba't ko nagdamo or pag yun ang abot na ko na sila. Ay, accomplice. Lagi ko. Surprise. Ay, Ginoo ko. Salamat kayo. Salamat. Oy, pero apil gyapon na to mga abroad nga mga kuan anay. Sabot-sabot nga. Oh, FW na to mga apil gyapon. Thank you. Thank you sa atong mga kuan, mga igsoon ni mama, gagawan nga ni apil. Ikuran ba dito niyan?
Ano ganyan ka diri kay? Ano ni uban nga ka? Ano man kay? Kita ka uban. Walang tuod yun, walang yun. Ano ba ako sa trabaho? Parang gitara ba? Gitara. Guilty na magkakana. Sorry, Tikar. Thank you. Napa si Bajid? Amas din. Aman si Bajid? Karoon ka tayo mo nagsabot-sabot. Salamat kayo inyong pag-effort ko yung ginawa ko. 69 ang kuan. Sila ka-adlaw. Acting ha, may kayo mo acting ha. Ay, syempre. Sila ang mga suspitsado. Salamat kayo. Lupa, wala may vlogger? Kada kayo mga picture. Grabe ni vlogger ba? Excuse me. Congratulations sa birthday surprise. Most especially sa katong wala diri pero nahimong part gihapon mo sa surprise kang mama. Daghang salamat sa akong mga auntie at uncle diha na always nagsuporta sa lang pinakamagulangan ba anas mama sa ilang mga igsoon. Importante unity, mag-unite mo, and then kanang let's abi-abihon ninyo ang tanan labi na sa katong mga tao nga dili kay ninyo close. So that's it mga migs, until next time. Pangag-pangag lang na sa una pero okay.